Tama ba? Power, tama. Hey yo, good morning people. Mo ni lisod sa vlog life kay kon. Kinay mga raning panahon baka nang wala kay makuan, wala kay manunaan sa imong baton, wala kay mahatag sa imong mga viewers, wala kay mahatag sa imong mga taga-subaybay, sa imong followers, sa imong subscribers. Sud kay ni. Mo na dili sayon ang vlog. #vlog dude. Let's go. Pero karon, tistingan nga po na ito nga magsuri-suroy kay taas pang adlaw. Tistingan nga po na ito nga magsuri-suroy kay taas pang adlaw. And then, itry nga po na ito nga tagaan tamog quality content. Kay haron, malingaw tang tanan. Kay everyday nagatubo ang atong pamilya and unta karong mga pila ka bulan ma-monetize na tano kay para nanatay kuan ads. Dalag skip nyo, malabot, let's go. Basta mo ads na diyan. Shopee free shipping. Og nalingaw mo atong sa yaging mga content na to. Mas malingaw pa mo sa mga umaabot. Ang uban mga opinya, ilang ko ano kining mga mata, kining mga lingin-lingin. But diriya sa kuha, hindi na to nakwaon kay makaon ka man. Grabe mo yan na paano ito. Tiba na siya kaunon kaya para di na ka mahasol o kuha. Muna nakatibay yan itong channel kaya makabalo mong mga yung nanang abutang. No need na nakuhaan yung mata ang pinya. Kay mausap ra. Several bad puns later. May adlaw sa inyo dia. Karon adlaw tudloan ta mo unsaon para mahimo mong pinaka-legit nga 100% jud nga drug lord. Pero ayaw mo saba ato aran eh. Dapat pinakauna na yung buhaton, humble kay ka. Di ka manghambog. Yan, dapat dili ka tingalahan ni mong naong. Nagtanaw pa lang sa imong hadahan, dapat di sila magduda. Nga, suyop ka. So, inana tanaw. Sunod, ang mga item nimo dapat legit na tanan. Ara. Ripak. Oh, wa nilabot sa mini. Kini, mao ni original hybrid kuan. Shabu. Ang kanang hybrid nga shabu. Kani. Kaduha imong buhaton dapat na kay foil. Kini nga nani. Ayog sundog atong anak sandayong. Kay pangkuan man to, pang loki. Dapat og legit ka nga drug lord, drug dealer o pinakagahi kas inyo. Dapat inanay mo gamit sup. Ay nagsindihin na. Pinisod sa ilong. Anak. Ganina, bago pa man ko kuan o gamay lang gani kay pero di ta maghinambog kay dapat low-key raman ta nga pagka drug lord. Pinaka-importante diha isip usa ka dako nga drug lord. Dapat di jud ka dihado permente. Ang imong mga galawan dapat kabaw kas imong mga aksyon. Ako di kay ko manghambog pero bisan pagpatanawon ta mo dito kuan. Basta para sa mga kuan dia mga bagong tubo nga kuan pa no. Nagtuon pa kanang nagsugod-sugod pag sa rugby. Ang rugby undangin na. Direta sa kuan shampoo Kojic. Kani kay di kuan ni kanang ang tama ba? Power tama ba? Shampoo Kojic ba? Undang ang rugby. Basta inani ko kanang Kojic og shampoo kay.
blur kay ko ana madaot ta. Kamisad. Nakatong hybrid na shabu. Og namoy kuan pineapple juice nga gitimplan nyo kay udto na. Pwede niyo but nga na. Dayon. Oil. May yung ikutaw. Ah, tama. Di makaya rin. Preso na ng style na rin. Shout out kang Rap J Delgado, kang Rima Rindon. Let's go. Nalubat. Comment mo dia kay ug wa mo ni comment, but pasabot wa mo ni tan-aw. Wa mo ka kita kuan. No. Shout out ra mo. Comment. Let's go.